Si Hari David sa unang pagbasa, purti gyud niyang sayaw sa kalipay sa dihang ilan ang giprosesyon ang arkas kasabutan padulo ngadto sa iyang bag-ong gitukod nga gingharian or palasyo didto sa Jerusalem. Tungod kay kining maong pagbalhin mao ni ang duna nagigitawag og konkretong panaghiusa ni Jesus or sa Ginoo o sa iyang sulugoon nga si Hari David. So kung ato ning pamalandungan mga igsoon, kung tinuod gyud ay ta nga kanabitang magsunod gyud ni Kristo, mahimo gyud tang mahiusa sa iyang kinabuhi. Ang una gyud natong bation kana gyung kalipay. Gilingay mong tupad ing na pirmi kang malipayon. Kung dili ka pirming malipayon, sa ato panay panahon nga ang yawa mo'y imong kuyog. O kanus-a mo na mahitabo, kung ang atong pagsalig sa Ginoo mag-on and off. Kana bang debosyon ta, basta naatay panginahanglan, mangayo ta, pasuod ta niya, basta namiligro atong kinabuhi. Pero kung normal gani, kanang murag makamanage ra ta, mura lang sagwa. Si David mo'y nag-compose, si Hari David mo'y nag-compose niya ng kanta nga Psalm 23. Mag-attribute na nga niya. Unsa to na gibutang niya diha, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Experience na ni David, sukad pagid atong nagbantay pa siya sa mga karnero sa iyang amahan, hangtod na lang yung nagbantay siya sa katawhan sa Israel, isip hari na sa Israel. Wa gyud siya mo hunong sa paghunahuna nga dili gyud siya maoy magbalantay, ang Ginoo gyud maoy magbalantay. So kanindot unta kun ingon ana ta haron matuman ning atong gihimo diring tubag sa Salmo nga nag-ingon, kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Usahay ra ba kita mga tao labi na gyud mabutangan na taggahom, mura dayon tag kita na maoy hari sa himaya. May kinsa may hari sa inyong balay karon, kamo o ang Ginoo? Kinsa may hari ros Pilipinas sa inyong tan-aw? Si President Marcos o ang Ginoo? Ambot lang. Kamo nilay tubag diha, ay lago niyog tubag patubag. Unsaon man nato pag ilangan naghari ang Ginoo, dili ang tao. Kung maghari na gani ang Ginoo, ang mag-una gyud og kahitabo mao ang kaayuhan sa mga masakiton o mga nanginahanglan. Kana giunang mahitabo basta mohari na gyud Ginoo, ang iya dayong atimanon kana gyung mga naa sa panginahanglan. Kung ang tao na gani mo'y mohari, ang una gyung mahitabo, ang mga leaders mahayahay dayon na sila. Sila gid na maoy dato kayo. Sila gid na maoy nindot kaig balay, nindot kaig sakyanan. Unsa man rin hitabo sa Pilipinas? Ang mga nanginahanglan ba mo'y giunahag hatag sa grasya sa Pilipinas o ang mga leaders? Tubag. Nga, maayo kay nakakita demo. Luoy kayo Unya sa kuansad sa ato sang kahimtang sa simbahan, kinsa may unang mahayahay, ang pari o ang parisyoner? Ang parishioner. Sa atong simbahan? Kinsay una? Maunay kita ron ani ron. Kinsay unang mahayahay, ang pari o ang parisyoner? Ang pare. Sa lang na.
Ginagmay ra tinod ng kolekta sa simbahan pero usahay dali kayo mohayahay ang pari oy. Pero nasa mga pari nga wa mahayahay. Ay na lang ko ninyong tutok-tutoke. Basta depende na sa hari lagi nga nagkighiusas Ginoo. Muna hinaot unta nga kini bang atong kinabuhi ato gyung ipaliwat ngadto ni Santo Niño. Si Santo Niño nga atong gidebosyonan usa siya ka bata. Kanang bata sa tinud-anay lang mga igsoon, kasuway magid mo pagkabata no. Ganahan gid ta makigduwa og isig ka bata. Kabantay mo ana nga kana ganing did-an ganita sa atong ginikanan nga ay daog. Di ka manaog, di ka pagawasos balay nya tuwa sila dito gaduwa. Murag subo gyud kay ta. Subo kay ba? La tanan sila gaduwa nya ako diri daras balay. Ganahan kita og community. So kinaiya ginas bata mo na kasi Santo Niño gitawag ni siya bato balani sa gugma tungod kay mo magnet man siya og mga tao. Pero ini kadako na nato labi na gyud og kana bitang makat-on na taaning paghigugmas kwarta, paghigugmas mga butang, unya ang ato nang kaugalingon mo'y atong sige haguna-huna, musugod na ta og likay sa mga tao nga wa nato mauyuni. Mulikay na ta ba? Nilingay mong tupad na wa ka maglikay-likay og palit og slat. Ano? Kasi kamo galikay-likay mo, nya unsa may atong likay-likay og palit og slat? Daghan kay tagrason. Daghan kay tagrason himuon o na ta mubuhat tabang sa katilingban. Hinaut unta ang ato mga leaders dili ni sila maglikay-likay sa pag-alagad nato ug ang ato rong gikinahanglan sa Pilipinas masulbad ning korupsyon nga makabawi unta taaning ni ang image nato nga mura na tag the most corrupt kuno nga nation in Asia. Ako lang maabot in the world. Ang naara ba ko'y gitan-aw nga vlog diha sa social media nga giranking diha og unsay mga nasod nga naay daghan gyud kaayong kalisdanan labi na gyud mga natural ug man-made calamities. Giranking ang top 10 countries kuno in the world nga pirmi gyung masugamak kada tuig og mga katalagman man-made og natural. Abi ninyo kinsay number 1? Nakita mo na nga vlog? Makalagot biya usahay pero usaha man ka matuoran man. Philippines. Og ngano man kay ang nakadugang kuno nato gawas nga moagi gid dinhi ang mag-average og 20 ka mga bagyo kada tuig. Nya napagitay linog kay mga volcanic man ta dinhi. Ang nakapagrabe gyud mao kuno ang korupsyon. Kay okay ra unta nagdaghang calamities sama sa Japan, daghan sa calamities ang Japan. Pero ang ilang mga leaders di man corrupt. Ug na may korupsyon, perti tingali ka minimal kay ug mudako na gilang korupsyon. Maghikog usahay ang leader oy. Harakiri. Pero Pilipinas tungod sa korupsyon ni samot gyud ka grabe. Murag nahimo lagi tang number 1 sa ilang assessment o unsa sa to nga grupo ang nagsurvey ato. Nahimo tang number 1 nga murabag devastated kaayo ba nga country tungod kay ang ato mga leaders daghan kayo ang corrupt o in short ang corruption sa Pilipinas grabe kaayo. Muna mga igsuon ato gyung ipangalian ni Santo Niño ug labi na gyud kita atong sundon ang kinaiya ni Hari David, ang kinaiyas mga santos nga ang Ginoo gyud mao'y sentro. Siya gyud ang atong pasudlon sa atong kinabuhi kay siya man ang hari. Si Santo Niño mao ang atong hari nga bato balani sa gugma.